Aron masubay ang hinungdan sa pagbaha nga nasinati sa Lapu-Lapu City, mga personnel sa Maintenance Division sa City Engineering Office, Clean and Green Office ug sa City Environment and Natural Resources Office mihimo og on-site inspection sa drainage system sa Barangay Paho. Dihang gibuksan ang mga box-type manhole, nasuta nga naklag dinhi ang mga nibagtok nga sebo, mga plastic bottles ug mga single-use plastic. Si Congressman Junard Ahongchan, kinsalakip sa nangu sa site inspection, uban ang mga opisyal sa barangay, miawhag sa publiko sa di pagpataka og labay sa mga basura, kay makabara kini sa mga drainage system. Gisaulog sa Lapu-Lapu City ang 47th National Disability Rights Week. Aton sa kasaulugan nga gipasiugdahan sa Lapu-Lapu City LGU, gihimug-atan ni Mayor Cindy King Chan ang kamahinungdanon sa paghanay sa mga programa nga maglakip sa mga empowered persons with disabilities. Sulod sa duha ka tuig nga naumol ang Lapu-Lapu City Disability Inclusive Disaster Risk Reduction Program, pinaagi sa abag sa usa ka German NGO na hatagan og access sa financial services ug livelihood provision alang sa accident insurance ang organisasyon sa mga persons with disabilities sa naasuing dakbayan. Ug karong tuiga, gipalapdan ang maong programa gikan sa mga island barangays ngadto na sa tanang barangay sa mainland Lapu-Lapu gamit ang LDRRM Fund. Ang Lapu-Lapu City adunay kapin sa 9,000 ka mga rehistradong PWD.